good morning. Good morning sa inyong tanan. So karon guys, grabe yung basaa sa ako ang gipangahoy gahapon. Kay nag-uwan daay gabi nya lain kay panahon nya. Kaning atong porma nga mura na tanig na asa kanang snow ba. Kay grabe ging tugnawa. Siguro karon na feel na ninyo, di ba? So karon guys, mauning ako ang gipangahoy. Grabe na yung basaag yun. So mao na guys ang akong gipangahoy. Ayan, tapos ayan. Tapos nagbugha kog sayo ganiha kay kanang aron kuan ba abi man ako magsigi ang uwan. So i-file na nako siya unya. Dara nagkagubot pa ni akong butanganan diri na ako na siya ibutang guys. Ayan. Tapos dira man ko nagasungag. Diha ko nagasungag. Unya kani di na nako ginagamit kay kanang usahay magsige lang kog tindog ba nya dugay kay istanan masikog bantay. So ito yung gipangahoy nako. Daghan na sila guys. Ayan. So ayan na nga, yang ang ating mga maunay akong gipangahoy gihapon guys. Ato na i-file unya. So ayan. Daghan kaayo, daghan pa kay trabaho unon. So di ba guys, grabe nang basaa jud. Grabe. Nya, merabag di lalima ngahoy nga grabing kapuya pod gahapon dali-dali mig pangahoy kay lain gani kay panahon nya wa na pod mi kahoy di guin unsa naman ni akong naong ay unya unsa naman ni oy nawan ninyo tan-awan ninyo guys kay nasamad na siya gahapon sa kuan sa outlet na tagakan ya grabe nakahilak jud ko sa kasakit ay da asa man nagmata na sila ha lang. Oh, hi na hi. Nag-ulan. Hi na hi. Opo. Oh, hi daw. Nasaan ni akong naong ay? Bahala na mo diha. Opo. Karon guys, naay nagsuroy og utano, nakapalit ko. Ayan. Mao na guys, kuan ni siya balig. Kuan ni nga nabayaran ako balig 50 pesos. Kuan man siya, tulo 25. Ang tatlong balot, guys, 25. Tapos ito naman, 25. Di 50 tanan. So, ayan. Madami na ito. Tapos, ang gagawin ko dito, meron naman kaunting 2 piraso na prito. Subakan na to ni unya. Kay para bisaya lang ba? Lauoy. Di ba? Kay maunay gi-required sa ato ang sakit. Karon ibutang usa na nako siya diha kay maghipos pamanta sa atong kahoy sa ato ang assignment sa kahoy guys. Usaon man ni nako pagkuan ha kay murag daghan ra kaayo ni. Karon guys magluto isa ko kay alas 7 na di ay nya kanang moinom pa ko og gamot guys bulong ba sa akong asma dapat pag alas 7 human akong kaon nya makainom na ko dayog bulong. Dapat masunod siya ba karon magdali og utan kay naa man koy napalit nga utanon magdali ko guys ang ako ibutang ni tubig na lang kay para kuan dali ba nya ni amang koy kuan isa ka buok prito mula na ako isubak. Ayan di ba pwede na siya guys. Adiri na lang ko nagluto sa sulod kay pag sa gawas pa ko guys maghaling pa ko magkuan pa ko maong diri na lang ko nagluto. Nya kaning prito ako ning hagpaton kay para dili maapil ning pagod kay naunsa man ni napagod naman ni gabi kay una ko kabantay kay kusog na dai kaayong kayo gabi dito sa gawas. Kay dito man ko nagluto unya. Grabe di ay kusuga di ay sa kuan siga. Pagawas na ko luto man noon pero grabing pagoda. Mga kuan diha intaw nakahibalog unsay bulong sa asma tudloy ko ninyo kay aron intawon maayo atong asma intawon kay lifetime daw kuno ni ang asma guys. Ako magkuan ako. Agoy nayabo na. Nayabo na. Nasintukader na ni. Na. Karon guys kay nagbukal na dali ra kay mo bukal basta ini tubig. Ato na ning ilunod. Lunod na ni nato. Yan. Tapos, ang okra guys. Ang okra, ako na lang ning ipaulhi.
Kay para dili dayon siya malata. Kay biging sakit karon oy kay kumplituhon jud ka. Kumplituhon imong usa ka pamilya nga dili mahilanta aw nga mahilantan jud tanan ba. Man ako guys, ilaw ko ni sa iring ang kuan bukog kay langas ka ayo. Isko ang kilid. Dali-dalion. Ayan. Apit na ni maluto. Ilaray luto. Ani, wiri-wiri ra ba? Kuan sa na kung asin ako guys. Kay wala diri to asluyo. Dali ara sa oras guys. Oy. Karong orasa. Oy! Shhh! Sama na! Naay ka nang alaga na ko diri guys. Pakita na ko sa inyo. Bukan kaayo. Anad manggod kaay na siya guys. Nya. Oh. Magsamok-samok na siya. Pang kaun-kauno ng mga utanon. Mga dahon. Mukhaon na siya kanon guys. Grabe, pan, sudan, mukhaon na siya isda. Ang paambot unsa katong klasihan ng kandinga nganong mukhaon man siya og kanang mga kaayo ani o kay ang ilang isa ka putos ba kay daghan na kaayo. Pwede na ni, aw gahi-gahi pa man. Laoy mura man na parat, sinto kader na. Na parat, murag na ang shani na ni. Tugangan na to gamay sabaw guys kay aron medyo kuan man murag taas ra kay timpla ba. Di ko ka tansya gyud sa iodize. Mo gamay og sa kuan parat gyud ang akong timplada. Mao maglisod gyud kog tansya kay mukalit rag parat bisa gamay rang ibutang. Karon guys, mangaon na ta ni ara pug ko nagkaon sa gawas. Kay kanang kuan man human na tagluto nya dala-dala nako akong bulong tapos mangaon ta guys. Akong kanon mo niyo gamay ra kay ni akong kanon pero akong utan daghani kay maori akong daghan og kaon ngaon ta guys. Thank you Lord. Pandong kay nag-uwan na pod. May akong sudaan guys, utan nga laoy. Kaon ka? Ha? Uwan naman sud eh. Ha? Uwan nga pod. Uwan na pod. Atan ka tita? Ito na? Ito lang. Nga nag-unsa man nag-answer sa module? Wala. Unsa man? Gawas ya ulan. Gawas ulan. Kay gawas ang? Sige ko mga taga-maingday. Ha? Unsa? Sayang po agad sa maingday. Ayo. Ano to siya? To siya? Dinalian yun yung pagkauna guys kaya usa man nga ang oras grabing dali ara kauna si Alvin kumain niya ito kaninang umaga maaga kasi ako nagising kasi uminom din tong gamot guys maaga kasi kami magising kahit anong panahon yan basta maayo laglawas kaluyan sa Ginoo sayo gid may makamata. Lami kayong utang nga Bisaya. Kaong kag sa banana? Kaong kag sa banana? Dili? Si Doggy guys. Doggy na? Baotan man ka na? Ganyan talaga yan siya guys. Pag may kumakain, nandyan yan siya sa harap. Kasi masarap higupin yung sabaw basta mainit pa. Basta lauoy. Basta hindi gaanong lata guys ba. Masarap yung medyo half cook pa. So ayan guys, tapos na tayong uminom ng gamot. Ngayon kain lang muna tayo ng kaunting sabana to sa amin guys.
Sabana, kain lang tayo ng kaunti para yung hindi mo alam kung maasim ba or matamis. Hindi na. Itong aso na to guys, ano, ay milian kayo. Kaya payatot siya. Milian kayo ni si Dogi. Dogi na? Maranag ka ng lapiat guys. Kay milian kayo ng iroag yun. Kaon sa taani guys. Nagpapasalamat nga pala ako sa inyong lahat guys, sa lahat ng ating subscribers, to all my viewers. Thank you so much sa inyong suporta. Thank you. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo makarating dito at hindi tayo makarating ng 8,000 subscriber. At lalo na sa ating mga viewers, maraming salamat po talaga sa lahat ng tumulong. Bigay ng grasya, daghan salamat gyud sa inyong tanan. At thank you guys. File ko doon yung kahoy. Yung kahoy guys, lalagay ko doon. I-file ko pa. Ayusin ko kasi ano, para matapos na hindi na to makalat dito sa labas. Gising na si Cha-Cha. Ayan. Ang mukha ni Cha-Cha. No? Mata na si Cha-Cha. Sa lahat ng pamangking ko guys, siya yung nauunang nagising. Kaon ka na, Cha? Ali. Hi, be. Ali na. Ayan. Gising na si Cha-Cha pala. Yan yung pamangkin ko guys. Matagal yan sila magising. Tapos yung si Cha-Cha, ito lang talaga yung nauuna palagi. So, ngayon guys ay papasalamat lang po ako sa inyong lahat dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo makarating dito at walang manunood kung hindi dahil sa inyo guys. Thank you so much sa lahat ng subscriber at thank you talaga po sa mga to all my viewers. Maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you.